Tang di ay nagmotorsiklo, may banggas tricycle driver. Angol dito sa may lungsod San Fernando, mga katropa. Ato rin Tyron, pinagi sa report ni katropa ang June 14. XFM Police Report. Yes, katropa June. Yes, naangon kini ko sa 24 anyos nga lalaki human na aksidente, nabangga niya ang gimaniyong motor ngadto sa usa ka tricycle dito sa may National Highway sa Barangay North Poblacion, lungsod San Fernando, Cebu alas 13:30 ni sa hapon. Sa investigasyon sa kapulisan nga kining motorsiklo nga Suzuki nga maniho ni Jopel Norma Nabio, residente ni sa Rosario, Aluginsan, nga padung gikan sa Bagatan paingon ngadto sa amihanan samtang kining Kawasaki nga tricycle nga gimaniho sab ni Ferdinand Dinopon Nakwa, 44 anyos, residente ni Sporok Santan, North Poblacion, San Fernando, nga nagpadung sa gikan sa amihanan paingon sa habagatan sa dihag nagka sakay na og mga pasahero ang tricycle, mihimo kini og U-turn aron mosulod sa northbound lane sa Bonghigayon, mibangga kini motor nga nagsunod gawa gyud magka kini niyang na dito sa likod wa ni makabantay nga mi U-turn kini tricycle, inungdad ka ni bangga kini sa likod kabahin giingong kusog ang dagan ning motorsiklo sa wa pa kini mibangga tungod sa kusog ning impact natumba ang motor og naangol ang driver ni nadaot sa bang duha ka mga sakinan napad panayon pag isusi sa kapulisan ag kantidad sa bug kadaot gidayod ga gidala gini nga nasamdan nga driver sa Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Karkar aron kini matambalan samtang panayon sa investigasyon sa kapulisan kalabot na sa bug insidente. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog sa Santon Vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas sa inyong katropa June 14 sa News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.